Aksidente nga nadasmagan sa pick-up truck ang usa ka motorsiklo nga niresulta sa pagkaangol sa driver sa motor. Ang aksidente nahitabo pasado alauna sa hapon niadtong Pebrero 22, 2026 sa sitio Manlubaynon, Barangay Dominorog, Talakag, Bukidnon. Ang motor gimaniho sa usa ka alias Pawix, 28 anyos. Diya dayon ang mga personahe sa Talakag PNP ni responde sa dapit ug base sa ilang investigasyon nga ang motor nagsubay sa National Road sa Barangay Dominorog, Talakag, Bukidnon gikan sa Talakag proper ug padulong sa Waol, Lanao del Sur, samtang ang pick-up nagbiyahe sa Picas Lane gikan sa General Santos City paingon sa Cagayan de Oro City. Pag-abot sa mga lugar sumala sa driver sa pick-up nga nibuto ang atubangan nga ligid sa driver side nga mao hinungdan nga nawad-an siya kontrol sa sakyanan ug naabanggaan ang motor. Tungod sa hitabo nalagpot ang driver sa motor ug nakaangkon og mga samada ug daling gidala sa ospital sa Cagayan de Oro City alang sa pagpatambal. Ang mga sakyanan nga nalambigit ug ang driver sa pick-up gidala na sa Talakag Municipal Police Station. Mga katropa, nagkahanap na ang pananaw tungod sa sigig tutok sa mga gadgets. Katropa, para sa tinaw nga pananaw tumarog Vision X Plus Soft Gel Capsule kay aduna kini lutein, zeaxanthin ug beta-carotene nga magatabang mopatinaw sa pananaw alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, X sa News.